dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Saya ang iyong ngiti, kinang
Mass intention, September 6, 2020, Sunday, 6 o'clock p.m., online Holy Mass. Petitions for the complete physical and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghug, Abangan, and Aranzado families, Manilyn Roldan, Father Felix Verlan, Jose Emmanuel Guatelara, Walter Dejos, Francis, Cynthia, Arnold Piner, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Angeli Bano, Val de Vera, Willie Ligayo, Angela Sunday Lin, Lolo Godofredo Magbanwa, Francisco Rey Aliego, and Wilfredo Castro. For Francis Carlo Lacaba to pass the board exam. For the good intentions of Maria Divina Endrina and Clint John Cabusas. For good health, success, protection, safety, and enlightenment of Paulino Jr., Filipina Abesha and family, Roger Chai, Jessa Cristel, Fitz, Christian Mark Salva Corolla, Kale Balanga family, Corolla Salva family, Michael Claro, Lyra Lou Veloso, Crescencia Dantes, Chofilo Dantes, Eusebio Alentiojo, Kevin Hermoso. For the protection and safety of all frontliners all over the Philippines, all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by the families of Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlu Castro Ruela, Miguel Castro, Nadal and Destua family, Tesing family, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Chito and Grace Galang, Rodolfo Ingente, Inocencio and Ramon Tuyugan and family, Mr. and Mrs. Paulino Abesha and family, Dayag Hain Cadto and Ricafrente family, Miss G, Laurente family, Vertucio family, Cabusas family, Aurora Mahershal Gardner and children, Elaine Marie, Sean Paul and Matthew Ryan, Hermela Kapangpangan and family, Sigmund and Bulio families, Balanga family, Montemor and Baliguat family, Emeline Lopez Rosalana, Lucita Cruz, Glodove family, Nancy and family, Rosemary De Parine and family, Mr. and Mrs. Diosdado Baruch, Editha Chukimata and family, Tabada family, Renante, Leonardo, Miko, Leoncia, Michael, Rodrigo, Dionisio, Florencia, Pablito, Bondia, Garcia, and Bagatua family, Grace Balingkasag and family, Mrs. Aquilina Dotilius Vidal and family, for the birthday of Gemma Monteza, for the 70th birthday of Mary R.J. Alicante Max, for the reposed souls of the following: Ernesto Fabrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Gabangitan, Reynaldo Cesar Giancarlo, Michael Naun, Juanita Matilde, Joel Fe Silas, Chofilo Crispin Jr., Alex Paul Anwar Villarreal, Alfredo Perpetual Leonardo Sr., Mauro Ed Manuela Shelani, Jorge Sr., Jorge Jr., Nenita Edmundo, Clara Silveria Romolito, Remo Victory, Fernando Eleuterio Vedasco, Candido Lydia, Eugene Jesus, Elizabeth Jimmy, Remy Lee Fang, Restituta Betis, Tomasa Servilia Lazaro, Bernardino Ana Corita, Ronaldo Manoriña, Paterno Belsiña Jr., Josephus Peregrino, Emmy Joscoro Severina Telesporo, Genara Placida, Pedro Eulalio Tranquilino, Alberta Yotique, Gerardo Dominador Sr. and Jr., Guillermo Honoria Gregoria, Adelina Patrocinio, Ernesto Josefa Ignacio, Amparo Flordeliza Zotico Victoriosa Victoriano, Luisa Ida Rosario, Pidiong Rey Zenaida Candelaria, Daniel Eva Rolando Sr., Maria Faustino, Crisanta Pedro Nicolasa Orlando Carlos Rolando Jr., Emiliano Jr., Benjamina Jose Bernadette, Angela Leting Ramon Sr. and Jr. Corazon, Antonio Uy Vicente Concepcion Pantaleon, Benjamin Isabel Jaime and Joscoro, Emidio Camencia, Josephus Viñalon, Joscoro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canencia, Constancia
Canencia, Louis Tohoy, Ronilo Amparo, Roldan, Douglas Candelaria, Nicolas, Luis Norma Restituto, Justina Prudencio, Guadalupe Cirilo, Tito, Ida Dalmacia, Demetrio Romana, Joaquin Catalina, Pedro Jesus, Angel Venancio, Julito, Marcelina, Magna, Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Dionisio, Adriana, Gertrudes, and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr., Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix and Marisa, Alex Murakami, Jose, Jesusa, Catalino, Anesita, Mary, Don, Baby Boy, Felipe, Laurente Sr., Florante, Laurente, Fea, Ubas, Jesus, Filosopo, Joy, Filosopo, Saturnina, Corbeta, Gina Paredes, Chris, Jane, Laurente, Pacencia, Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin, Paul, Justino, Paulino Jr., Soledad, Yulehio, Reynaldo, Nicolasa, Paulino Sr., Nicitos Beltran, Percival Beltran, Fausto Ermac, Anselma Ermac, Gerardo Ermac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedroza, Clem Andrews, Lianos, Dennis Cañete, Agnes Nieves, Bernardino Lim Sr., Camilo Hacosalem, Judito Hacosalem, Nolan Tapales, Agustin Leria, and Agustina Saturinas, Chodocia, Dado, Placido, Hugo, Donato, Alivel, Severiano, Felisa Victorino, Miguela Vicente Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Glenn, Julius, Francisco, Rosela, Basilisa, Placido, Alberto, Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Primitivo Urbana, Calixto Samuel Amancio, Irma Grace, and Eneroso, Ludi, Ramel, Archil, Glowed, Elenita Humphreys, Carmelito Castro, Anesita Antonio Sr. and Jr., Ricardo Gerardo Lucia Venancio Sr., Enriqueto Mendador, Ricardo Rebecca Damiana Numeriano Sr., Francisco Pino, Edison Sabrido, Aida Ocariza, Max Armington, Rosa Armington, Gregorio III, Virgilia Sonia Ernesto Sr., Narcisa Dolores Anita Maria, Cipriano, Perry, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Dr. Flora Tabuada, Godofredo, Joscoro Kapampangan, Juan and Eufronia Kapampangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Uy, Josephus Boyce, Esther William Dewey, Nanding Lourdes, Vicente Caridad, Vicario Rudy Gavino Jr. and Sr., Maria Eling, Julian, Rosa Suetonio, Renato, Virgie, Dolores, Flaviano, Maxima, Ising, Isang, Susay, Angging, Rudy, Conching, Felix, Sotera, Pedro Sr., Hazel, Dennis, Paterno, Dulce, Jovito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo Azucena, Gloria, Wanda, Esila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria Emenciano, Florendo, Fiderito, Renato, Pedro, Maria, Edna, Castro, Mariano Cue, Dr. Ramon Arsenas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr., Elizer Feliciano, Rico Simeon, Properia, Melicia Santos, Librada, Maria Crescencia, Saturnina, Juana, Alfonso Edilberto, Celsa Primitivo, Feli Numeran, Primo Numeran, Jerome Numeran, Remedios Pianar, Hermogina Padica, Felicula Numeran, Anatolio Ordoña, Faustino and Emeteria, Gomora, Meletona, Lucio Casiano, Barot, Loreta, Eleuterio, Zamora, Rodolfo, Tolopia, Wenceslao and Rosita Claridad, Jose, Rizalina, Vanji, Manuel, Temistocles, Nympha, Fernandez, Gloria Militante, Anesito, Jesus, Alfredo, Catalina, Seria, Celestino, Gavino, Asuncion, Ruben, Tonet, Chandra, Elmer, Bob, Obet, Benjamin Sr. and Jr., Lydia, Cesar, Loreto, Ronald, Ricardo, Lita, Ramoncito, Esperat, Benjamin Sr., Florida, Sim, Ingrid, Vicente, Emilio, Y. Ben, Ruperto, Merlisa, Eutiquia, Democrito, Visitacion, Rodolfo, Petra, Zenon, Oning, During, Ronilo Arias, Guillermo Cabiso, Lawrence Neil Arias, Miguel, Luisa, Wendell, Simeon, Andres, Leticia, Epigenia, Mariano, Lourdes Peregrina, Tikla, Roberto, Alec, Luceta,
Richard Narciso Francisca Gorgonio Fortunata Nicolas Marieta Frankie Vivian Carmelita Yutiakia Claudio Anito Concepcion Desiderio Pablo Rafael Mauricio Ann Redemptor Salud Simon Roberto Alfonso Avon Heraclia Fidel Alicia Marieta Ingles Lucia Segondino Sr. Segondino Jr., Cirilo Sr. and Jr., Eulalia Marshall, Cristina Maria Nieves, Heralde Virgilia Cañendo, Charlo Salimbagat and Vicente Salimbagat, Virginia, Severino Jesus Felipe, Claribel Porferia Emperatriz, Pedro Emiliana Demetria Floro Edgar Tomasa Carlota, Julio Chofilo Maria Lourdes Pacencia Pablo Emetrio, Virgilio Liza Emetrio, Franklin Inocenta, June Mar Joan, Esmeralda Primitiva, Michael Pedro Nicolas Hilario Flores, Rosario Flores, Baby March, Asteria Florencio, Eldefonso Lindley, Grace Frida, Frido, Maria Bartolome, Mariluc, Candido Sr., Romualdo Jose, Julian, Armengola, Carmelo Epipania, Carlito Jr., Diga, Benedicta, Ramon, Venancia, Sulpicio, Eustaquia, Consolacion, Nathaniel Sr., Anaceli, Josephine Amelito, Rosalita Eutiquio, Serapia Uy, Juana Enriquez, Angeles Atilano, Luis Veloso, Chodora and Gavino Ravina, Erlinda Alvarez, Hospicio Baco Sr. and Jr., Hani Hubelag, Presentacion Hubelag, Marcelo Bacos, Dolores Bacos, Demetrio Cometa Sr., Bandilla Cometa, Amado Bellones, Ricarda Bellones, Lilia Ben, Luz, Marilu, Jake Hevara, Conrado, Ricardo Epifanio, Rodolfo, Carlito, Celso, Fe, Pablito, Ricardo, Nicanor, Eduardo, Gloria Esperanza, Benedicta Celestino, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala Esperanza, Jose Isabel, Virgilio Exaltacion, Teresita Josefa Agustin, Catalino, Immaculada Iluminado, Herminia Borja, Omi Cruz, Poncionita Nadal, Marciano Salajeron Sr., Leonora Salajeron, Juanito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar, Verna Soberano, Ava Yap, Armando Fortus, Wilfredo Romeo, Manolito Nicanor, Cornelia, Reynaldo Severina, Ben Andres Tiburcia, Efren Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn Susan, Henica, Belinda, Carlito, and Jesus Fuentes, Pio Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, and Yulina Otara, Simon and Maria Fes Antillas, Concepcion Manoriña, Aurea Rodilino, Chofila, Cornelio Sr. and Jr., Seria Felipe, Uldarico, Winifreda Matias, Felisa Jaime, Seria Felipe, Celso Juanito, Anacleta, Candelaria Felipe, Yolanda, Brenda, Charles, Arnulfo, Jolan, Shian, Ivy, Edelberto, Reynaldo, Jesus, Alfredo, Romeo, Crescenciano, Adriano Sr., Consuelo, Eleanor, Renaro, Dolores, Romulo, Isabella, Antonio, Rudy, Anthony Mechavez, Jose Britton, Boncalon, Celestino Sr., Israel, Andrea, Erlinda, Marisa, Gibson, Danilo, Jefflyn, Melvin, George, Julio, Guadalupe, Clarito, Josefa, Virginia, Rosela, Victoriano, Edito, Mariano, Hospicia, Marilyn, Leonila, Eugenio Sr., Jacinto, Amancio, Pio, Gavino, Nicolasa, Val, Gloria, Adel, Ann, Gregorio Aquilina, Eustaquia, Eutiquio Rama, for the birthday of the late Franz Ace Iray, Evelyn Claro, Chandra Ceballos, Teresita Rodrigo, and Trocio Cavada, for the death anniversary of Mariano Vestil, Pedro Rosito, Braulio Munoz, and Adolfo Tanhuaquio. First death anniversary of Paul Anwar Villarreal, Joe Emerito Ho, Josefa Primitivo Torion. 9 days novena of Josefina Ortiz, 5th day novena of Juvenil Siroy Zabate, 4th day novena for the 40th day of the death of Josefina Ortiz, 4th day novena of Victoria Ceniza Villagracia, 18th death anniversary of Vicente Ferraren, for the All Souls in Purgatory, all deceased Pilmosa guards, staff, and clients, the forgotten ones, and those who died of COVID-19. Mass intentions of Father Andy Satura, for the birthday of Abby Satura, for the good health of Rhoda Pardenilia Calon of USA and their children Margot Mayel, Jimbo, Madon, and Mabo,
Febos Duazo and family of USA and Tisa, Kabatingan family of Las Vegas, USA, Mirabel, Lara, Josh, Lan, and Rossi. Pardenilla, Murillo, and Encarnacion and Masong family of USA. Noli, Arnoco, Abu, Bosgano, and Dagatan families of Labangon and Canada. Susa and Freddy Vender and family, especially Welsha. Pasito and Alma Magbutay and family of Tres de Abril. UV High School Alumni Batch 77. Juventus Group of Buhisan. Josephine Abarintos and family, Vince Joseph Yap and family. Thanksgiving for the graces received by Satura and Stacy family of England and Labangon. Alvarez family of Lapu-Lapu City, Texas and Australia and Cebu. Abrao family of Hagna, Bohol and Pardo. Candado family of Kalidngan, Karkar. Alan Delantar and family of Pasil. Maryville Subdivision residents of Talamban. Eric and Carmel de la Serna of Sitio Andang. Ilanan family, especially Inday, Jack, and Nancy, Jade, and Carms. George and Dodong of Camanchile at Mangkao, Labangon. Juvenile Yu and family of Dubai and Sitio Fatima of Labangon. Lura, Salurio, Emnasen, Tangke, and Monghet families of Dubai. For the reposed souls of J. Andre Mabatid, Reynaldo Alvarez, Desiderio Sabelita, Henry Canabano, Segundo Malinaw, Amada Malinaw, Warlito Malinaw, Pedrito Malinaw, Jimmy Malinaw, Michael Alvaran, Serafia Malinaw, Apolinario Malinaw, Marciana Malinaw, Rufel Malinaw, Herbert Buot, Edilberta Gaite, Damiana Gabagyo, Eduarda Bagyo, Patria Manaloto, Victoriano Manaloto, Lucio Malinaw, Ruth Malinaw, Mamerta Labajo, Diosdado Labajo, Victoria Labajo, and Ruben Malinaw. Let us now prepare ourselves for the celebration of the Holy Eucharist. Please all stand. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo managa kaninyo. Manausab kanimo. Sa natong Santos Misa, tayan po ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ang atong mga personal nga mga pangamuyo para sa atong pamilya ug sa atong mga paginahanglan. Ug aron mahimo kita tako sa pagsaulog nining Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ginoo
Kaluyan utang kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadol kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ato gabito nang himaya sa Dios dito sa langit. Jesus, Cordero sa Diyos. Sa sala sa kalibutan, Kaluoy, Magampo kita. O Dios, among amahan, tadawag kami nga may gugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas o gihimo ga imo mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dada kami ngana sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo, busa ikaw, o tao, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, maoy imong isulti kanila agig pasidaan. Kun moingon ako sa usa ka taong dautan, mamatay kagayod. Og unya, wala mo siya pasidani sa pagbiya sa dautan niyang buhat. Mamatay siya nga makasasala. Apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon.
Apan kung gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, og kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama didto sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa didto sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisa nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw pagapos sa utang, gawas sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isig kataw, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibo. Kining tanan ug uban pa nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig kataw dili gayud makaako paghimog dautan sa iyang isig kataw. Busa ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Ang Ginoo mara kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo.
Mayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtoa siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himoa kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayon siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. O busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo, bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kay kung may duha, kung tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atuwa ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Palihog manlingkod. So nasaraan, may gabi ka na itong tanan. Okay. Kamong atong mga suki nga tigpaminaw o tigpananaw. No? Tigpananaw online. Tigpaminaw sa atubangan. Sa dinat kay tanaw, no? Kamo nga nasa tubangan, naka-face mask. Kato mga nananaw online, naka-Facebook. Narayim sa ito. Mga nga pasalamatan, kaya po natang Ginoo, kaya usa kiniga grasya nga makatambong ta Santos nga misa. So tagal itong Ginoo, usa ka masipang pakpak. O ay pagbungol-bungol, kay pisla tarba mong ilong. Ambot lang, no, kung gabantay mo, kada usara to, masipyat, yun, no? Masipyat, mga mga budlat, kita na bang mga libat, no? Masipyat, mga mga kabaw o glakang, kita na bang mga kimpang, ano? Mao na nga mga sipyat, yung tabot sa iyot, mo sabot, masayop kita, ha? Para sa uban ko, labi na mga batanon, karang masayop sa gugma, ano, pastilan, saon na lang, no? Karang masayop kita sa pagigugma, no? Dahil sa kababay, pa-check up sa doktor, ningon na doktor, sige miss, akong testingan ang imong dugo, kung sa imong type, hala, ayaw lang dok, kaya masakpan niya ni mo ang akong type, ha? Unsa man imong type, siya ikaw. Kaita. Kaya managyan nga inala jud pagkalisod ba no? Sa atong tagsa kinabuhi no. Dai, kumusta imong love life? Jesus ka usara gyud ko maagbagi og lalaki. Di jud ko makalimot. Nga naman kay snatcher man day tong kagwang. Kaya managyan nga pastila jud ba no? Nga sa atong kinabuhi ana gyud no. Nalimutan na dai, kumusta dai? Kumusta ang love life? It's a good news o bad news? Unsa mang good news, it's a nakauyab na jud ko. Wow, unsa may bad news, ako ray na kay bao. Maita no. Kaya maningan nga inaandag yun no. Kumusta imong gugma day? Siya mura mag-exam. Ngano man no, nakapili na unta, nakalingi man, gilisdan pa. Maita no. Mura sa kayang gugma, mura sa konersiyal kanang kinopya nga assignment. Nga naman, di ko maka-explain kung dunay mangutana. Kaya maningan ngayon, anagid ha. Bisan sa atong pagpanabot no, usay masipyat ta. No? Dito ito, ang inanong anak, nag-istorya, no? Nga na inahan, sus, kagwapa gyud sa akong anak. Isang anak, siyempre na kay liwat ko nimo. Pero sa pagkatinood, wagoy gwapa nilang duha. Maita, no? Kaya maningan nga, inaanag yun ba, no? Maring panirtihon nga nagkanayon. Crazy, beautiful you. Sabi ni Saya pa, guwapa ta ka, buang lang. Maita, no? Kaya maringingon nga, inanagin itong tagsa-tagsa kinabuhi, no? Karon, ginagin nato maggamit ang greeting sa kadausa nga magkanayon. Keep on smiling. Di na pwede kaya naka-face mask man. No? Mao na nga sa ating Ebanghelyo pagbasa karon, mao sa nigisgutan sa Ginoo, no? Ang kadausa na to, masayop man, masipyat, so duha ka butang ang gikinahanglan. Unsa man, correction o pagpasaylo, ha? Koreksyonan ang naghimo og dautan, pasayloon ang nakasala, labi na ko nangayo og pasaylo. So unsa man ang mga kriteria sa atong pag-correct sa atong isigataw,
Mao ni gitawag nato og fraternal correction. Correction nga inigsuon, correction nga inamigo. Nga buto sa buot ko mubadlong ta, una sa tanan giklaro sa itong pagbasa nga kung atong mamadlong ta, badlungon nato sa sikreto. Mao din ano sa mga ginikanan ato yung likayan nga atong kasabaan atong mga anak sa tubangan sa katawhan ha. Secretly nga ato silang korihian no. Naiuban diri nga mag-away man. Karon kay wala may face to face, mag-away na dito sa Facebook. Hala nagtinubagay pagkalisod no. Nay nag-chat no. Ningon ay babae siya ngiga karon imo na sa kong gichatan. Uman ko nimo pasakit karon ningon ka nga makikita ka nako. Oy, kadiyot lang kay mag-ilis pa ko. Mahita, gusto sa di ay, no? Kaya maningin ngayon na naging no? Ikaduha, kung atong korihian ang atong isikatao, dapat may sense of charity, ha? Doon naghapoy pagrespeto, no? Kaya nga naman, this is an expression of love that we care for each other. Mao nang ato silang gikorian ha kay di lalim kung gisakitan na imo pang pasakitan mo na ilang giingon nga madagma ka no? Sakit kaayo no tuhod ra unsa pa ka sa gugma kun dughan na no? Kay mo nga ang pagpasakit ba no labi na sa paghigugma. Ikatulo kung kita mo badlong mo padayon kita bisan dugay nga panahon nga atong gikorian atong isikataw di kita maundang hangtod siya magbag-o. Humana gibuhat ni Saint Monica sa iyang anak nga si Augustine ha. Nga wa gyud siya mohunong hangtod murag nahubas na iyang mga luha sa pagbadlong sa iyang anak aron lang kini babag-o. Ug nabag-o gyud. Si Augustine nahimong santo, si Santa Monica nahimong santa. Wow no. Kada bang pag-persevere ba no. Pananino sa nilunta no. Kung kita nga nangayo og pasaylo, tininuod sad nga kun mga itag pasaylo unta magbago na unta no may uban siguro ba pasaylo ya balik na sad mo nandunay panultihan nga nagkanayon mahalagang pag-alaala ang iyong sorry ay hindi gamot para sa palagian mong pananakit ng pag-ibig. Paita sorry day ya balik na sad no maringan pas nila no nya karon arita sa pagpasaylo ha nganong kinahanglan ta mo pasaylo sa atong isikatawo kay ang Dios usa ka Dios nga mapasayloon. He is a God of many chances. Kadaghan sa chance nga gihatag sa Ginoo. Kung di lang tanya pasayloon sa usa lang nato ka sa kutob ra diha daghan natang nangamatay no nga wa mapasaylo. Mo nang Ginoo kanunay magpasaylo. Mo nang kanunay sa ta nga mangayo kaniya og pasaylo ha. Nya magpasaylo ay sa usag-usa kay mo na importante ha. Kaya kada usa na to masipyat magyud no. Di magyud na to kalikayan no. Usahay bitaw kani mag-away no. Nindot gyud ta no nga di mahuman ang adlaw nga di magkauli. Bay, kumusta bay? Sa nag-away mi sa kong misis. Yang sa may nitabo, iya kong gigitik. Nindutan ko nag-away na mo, nagitik kay pa mo. O lagi gigitik ko. Pero ayang gigamit paggitik na ko kutsilyo. Paita, patay sa gitika no. Kaya mo sa Ginoo no. Mao nang importante ha. Mao nang when we forgive, what will happen? When we forgive, baliha, we give 4 things to the person we have forgiven. What are these 4 things? Naroon sa word nga give, G-I-V-E. Letter G, unsa man letter G? God. In reality, kung atong pasaylo na sa katao, atong gihatag kanya pagbalik ang Ginoo. Kaya nga naman, kung nag-away ta, doon na tayo kaaway, mapalayo ang Ginoo. Kay puro kalagot ang nato, puro pagpanglibak, puro pagpanghimaraot, no? Mao na nga mo palayo ang Ginoo. Mao na nga kinahanglan atong ibalik ang Ginoo pinaagi sa pagpakiuli sa atong tagsa-tagsa ka relasyon aron makabalik sa pag-ampo nga luag ang atong kasing-kasing ha. Kay ang Dios kanunay yung maminaw nato no. Dili pareha sa uban nga bisag atong teksan di gyud mo tubag no. Gayaw-yaw ko tong sa katao. Taas kay akong gi-text nimo nya mo bawas la ka sa Panginoon mao ba usay pagid lang kag unsa man ka ero paita no kay mo nang ngayon gyud no ya letter I unsa man letter I intimacy when we forgive each other we give back our intimate relationship no mabalik ang atong maayong relasyon matagaan atong importansya ang usag-usa
Di sa kabana, nagpatupi. Siya day, tanawa day, nagpatupi ko day. Siya, klaro kay mong agtang, murang airport. Ay, pagsuod siya, ay. Siya lagi doon kay airport, nanggot ka sa akong kinabuhi. Sa airport, airportante ka sa akong kinabuhi. Nadasas ilan, no? Kaya manigdang na ito nga intimacy. Letter V, yung samla letter V. We find, if we forgive each other, we find victory over Satan. Kung mawa ang Ginoo, ang mupuli ang panuway. No? Kung magsigit ang away, ang panuway magsigig sa Diyos o mga dautan nga maunahuna, dautan nga mabuluhaton, labi na yun ang pagbati nga kasuko, nga mo dyan ampay sa panuway. Kaya kung mag-uliay na ta, mawa na siya. Nagmadaogon kita. And finally, letter E. Ang sama ng letter E, emotional healing. No? Maayo ta sa atong emosyon nga gibati. Kamatay mamong daghang kontra, huot kay atong dughan. No? Mo na kung mamuli na to ang mayong emosyon, mawa na ang kagulanan. Puro nakalipay, puro nakahiyahay. No? Kaninot, no? Kung sa inyong kinabuhi, inanang inyong istoryahan, puro kalipay. Yung nga lalaki sa babae, saday. Sige pangita sa dictionary sa word nga happiness. Wa gyud kay naar man nila kumakitan diha sa imong sabakan. Kaya mo naging inanag yun, no? Kasi mo anak ka ng bikog, no? Sakit nga ang bikog, no? Sakit nga tinuod, no? Kay abikog na higugma ka na ko, wa man di ay. So mo naging na ito nga inanag yun, ha? Mao na nga itong hinumduman. Ang katapusan gingon ni Jesus sa Ebanghelyo, diin na ay duha o tulo nga nagkahiusa sa ilang pag-ampo, anaa ako sa taliwala. Kung puro kontra ang atong nasa kilid ng ampo ta, wata magkahiusa. Labi na gid sa pamilya. Pero kung sa pamilya nga nay kalinaw, nagkahiusa ang atong hunahuna, nagkahiusa ang atong pag-ampo, magkahiusa sa nga madawat ato ang atong grasya. Mo ni akong challenge para sa matang usa kanato, ha? Dali ra ni sultion, pero lisod kini buhaton, ha? Ang pagpakiguli sa atong mga kaaway. Pero kung maningkamot ta, pinagi sa grasya sa Dios ato makabot atong tuyog tubong, ang importante ang kalinaw ug kalipay mo itong madawat sa pagpakiguli sa usab-usa. Amen. Palihog manindog karon ato iyampo ang nagatuo kitang tanan. Nagatuo Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bungtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nakapaabot kami sa pagabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa langit ng amahan, nga iktandiyugan, nga sa itong kinabuhi, mantigo kitang magpasaylo o magdawat sa usa-usa sa ilang mga kaugsanan sa kinabuhi. Ug sa matang pagampo, kita moingon, amahan patalinghugi ang among mga pagampo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, magalakaw diha sa kahiusahan, mag-ampo kita sa Ginoo.
Amahan patalinghugi ang among mga pagampo. Nga tahuron sa mga pangulo sa kanasuran ang mga tawhanong katungod ug likayan nila ang pagsumpo ug pagsakit niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patilinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, mahinluan ug maandam alang sa ilang walay katapusang pagpakiguban kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. O Diyos nga magkagagahom, dunggang among mga pagampo ug dugang nga nagkulang sa among pagtuo. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nagako, inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawato no taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug ugma, himuang kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga magkahiusa namo kanimo kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo.
Apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, sangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, Panginoon, puno ang langit ng yuta, sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan mo, Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay gulang nanaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan mo, Hosana, Hosana sa kahitasan. Palihog manlugod. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Muhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon ng pagkabankaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among arsobispo sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imawa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Yambana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga aman. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog, malingkod. Karon magampo kita samahan atong gabito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami nimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nini panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasabok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. O Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalik sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig-sonay. Peace be with you. Sa
Palihog manluhod. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Palihog manlingkod. Aron pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuto nato ang mga usherette sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang mga yellow o gray marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kanunay nga kooperasyon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come, at least spiritually, into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Nasamahan sa kalimutan, lihim niya ang tanan sa uma. Apan sa kahapon sa tao, nagkabulang, nagkabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Aron hiusahon isip katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkaiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigong unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkaliusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigong unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas
Palihog Manindong. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong, ang imong sakramento, naghatag ka namo sa kalanon o sa kinabuhi. Kinigasa sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini ang magipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog Manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. All together. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manlingkod sa makadiyot. Aron pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instructions sa mga usherates. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kanunay nga kooperasyon. Palihog Manindong. Ang Ginoo mala kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagagahom, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa lakat kamo sa gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.